Dining kapanahunan, ang kalisod, gutom, walay pagsinabtanay, kasamo, walay kalinaw, ug balatian gagikan sa COVID-19 pandemic, hinungdan ang mga katawhan makapangutana. Naabay solusyon ining tanan? Ang Ebanghelyo sa Juan 8:32 nagaingon, "Kung may puluan mo ang kamatuoran magahatag kanimo sa kagawasan." Hinungdan nga ang Dios o ang iyang katawhan gimugna kini nga programa aron paghatag sa katinawan o kasiguruhan pinaagi sa pulong sa Dios nga pagadtan-on sa iyang ubos nga mga alagad, Pastor Pilayo o Pastor Dandan Misal sa Macedonia Society. Mayong adlaw sa tanan nga mga kaigsoonan, gapasalamat kita sa dakong kaigayon nga gihatag sa aton Ginoong Dios, kay gayon sa pagsangyaw sa kaluwasan, sa pulong sa kaluwasan, sa pagsangyaw sa mga pagpalig-on o pagpadasi sa tanan nato ng mga kaigsoonan higala nga nagabyo sa atong programa sa Ang Dios ug Iyang Katawan. Again, nagpasalamat kita sa ikaduwa naman na privilehyo kaysa milabay. Truly, God is good nga naghatag ka nato sa dakong kagayon katong milabay nga simana. Salamat kita nga nintak na kauban naman sad nato atong higalang pastor, Pastor Rusto Misal, o kauban sad nato ang atong higalang pastor, Pastor John Reyna, no, sa Shepherd Reyna. Again, mga kaigsoonan, in this particular time, ang Dios o iyang katawhan, no, paligon sa usap og sa kaninyo pinagi sa pulong sa Dios. Karon i-welcome nato ang atong higala, galang pastor, Pastor John Reyna, nga magahatag sa pulong sa pagpaligon og pulong sa kaluwasan. Welcome nato, Pastor John Reyna. Mayong adlaw niyong tanan. Kini akong i-share ninyo, more than 4,000 years before Christ, wa pa matao si Ginoong Hesus. Si Job 15 verse 15, naid akong pangutana, unsaon ang tao maluwas? Unsaon ang tao dili maimpirno o unsaon ang tao malangit? Sa Job 15:15 mao kini dakong pangutana. Og sa taas nga mga tuigan mao nang giingon sa balang kasulatan matod padre sa Old Testament, kung imong basahon jud, nagingon dire sa Job 4 verse 6. Job 25 verse 4 to 6 nagingon, nga bisan man gani ang mga bulan ug ang mga kabituonan ug ang tanan nga naa siyang mga mata, dili pa jud hingpit, dili pa jud matarong. Unsa nakakita nga tao? Mauna sa 4,000 years ago, sa wa pa matao si Moises, hangtod gihatag ang kasuguan, hangtod si Kristo gipadala sa Dios nga Amahan, dakong pangutana, unsaon ang tao malangit o dili maimpirno o maluwas? Ang atong iskutan karon, unsaon pag-agto sa langit? Kung doon na mo mga bulpin o papel isulat ya. Ang Biblia nagaingon sa Roma 3:10, wala jud matarong, wala jud bisag usa, sumala sa kasulatan. Ningon ako ganina, bisan sa Old Testament, daghan kay mga Ecclesiastes 7:20, nagingon, wala jud tawo matarong. Bisag unsao nimo justify imong kaugalingon, di jud ka matarong. Matod pa sa Roma 3:23, ang tanan nakasala og nakabsan sa himaya sa Dios. Buot kay kun nakabsan and fall the short of the glory of God, nawala nang himaya sa Dios sa tao. Sa bisan unsang pangatarungan o rason, for the wages of sin is death.
but the gift of God is eternal life through Jesus Christ our Lord. Sa to pa nagsulti ang balang kasulatan nga ang bayad sa imong sala kamatayon gayud. O kining Biblia nagaingon nga ang gisgutan nga kamatayon mao kaning dili kining physical death kundi spiritual death. Matod pa sa balang kasulatan nagaingon sa Hebrewanon 2:3 unsaon nato sa paglikay sa dakong silot kung dili kita manumbaling sa kaluwasan. Hebrewanon 2:3 nagaingon nagwarning na daan nga ang bayad sa sala mao jud ang kamatayon. O kining kamatayon nga gisgutan nagaingon sa Pinadayag 20:15 bisan kinsa nga ngalan nga wa masulat sa libro sa kinabuhi itambog ngadto sa linaw nga kalayo throne on the lake of fire ang ngalan kung wa masulat kun imong ngalan wa masulat sa libro sa kinabuhi mao ka nang gitawag ikaduhang kamatayon, gitawag ka nag permanent lockdown nga dili na jud ka makagawas dito kun ang imong ngalan wa masulat. Makalilisang gayud sanglit ang tanan man mingon kag wala koy apil kanini ingon ang Biblia ang tanan unya ang Biblia nagaingon for the wages of sin is death. Unya ang Biblia nagaingon kun bayaran nimo ang imong sala. Og nagaingon ang balang kasulatan si Ginoong Hesus nag warning jud sa Juan 8:21 ug 24 nagaingon si Ginoong Hesus mangita mo nako og dili mo makakaplag muadto ako sa akong padulngan og dili ka mo makadto. Surely you will die to your sin. Surely you will die to your sin. Si Ginoong Hesus ang anak sa Dios dili ni kabalo mamakak unya nagingon siya mamatay kagayud sa imong sala. Niingon pa jud sa Juan 8:24 girepeat na pod pagingon sa way duha-duha mamatay gayud ikaw sa imong sala. Mamatay jud. Unsa man niingon mamatay? Mao ni akong gingon sa Pinadayag 20:15-14 kun imong ngalan wa masulat dito itambog ka dito sa linaw nga kalayo. Og matod pa atong mabasa no og atong tan-aon jud sa Marcos 9:48 Mateo 13:50 ang Biblia nagaingon no ang ulo dili mamatay og ang kalayo dili mapalong. Dito managkagot og managpanghilak ang mga tao. Ang ulo dili mamatay og ang kalayo dili mapalong. Tingali ingon ka nga kanini wala koy labot. It is appointed man to die and after that judgment. Hebrews 9:27. Kung dili ka manumbaling matod pa Sirbuanon 9, Hebrewanon 2:3 di ka kalikay sa silot og si Kristo nagingon, mamatay ka gayod sa imong sala. Sa way duha-duha mamatay ka gayod. It was declared already the Bible nga wa di tao matarong. Gani matod pa kung atong basahon sa Job 25:4-6 bisan man gani ang mga bituon o ang mga ug ang bulan o ang tanan nga siyang atubangan dili pa matarong. Ang matarong niya mao ra lamang iyang anak. Mao nang gipadala niya si Jesucristo ang iyang bugtong anak nga naglingkod siyang tuo aron si bisan kinsa nga mutuo mudawat musalik kanya dili gayud mamatay. So akong padayonon pa nga si Ginoong Hesus nagingon sa way duha-duha mamatay ka gayud si imong sala. Now karon unsa may dakong problema ani? Dakong problema mihon kag ako sige kog simba. Ako naghatag ko sa kong ikapulo. Ako mayong tao. Sultian ta ka matod pa sa Lucas 18. Og imong basaw na dunay usa ka tawong dato nakingon siya. Oh, Ginoo, unsay buhaton ko aron ako makasulod sa langit? Ingon siya. Unsay ginungon ni Ginoong Hesus? Bantay man kasuguan. Isa ako na ning nabantayan sukat pa sa ko sa kung pagkagamayng bata hangtod karon. Wala siya mga awat, wala siya mga bit. Apan kabalo ka unsay ingon? Do na pay kulang nimo bisag usa. Sultian ta ka nagingon pod ang usa sa Lucas gyapon o imong basahon ning Lucas 18 dunay usa ka tawo dire nga nagampo. Nagingon siya. Nagpasalamat ako tinod mayang gingon nga ako dili hakog. Manggihatagon ko, nagpuasa ko kaduha sa usa ka semana, naghatag ko sa kong ikapulo. Kung sa ingon ni Jesus, wala gyapon sa dungga. Og labaw sa tanan ay mong masairan sa Juan 3, si Nicodemo usa ka taong Pariseo. Si Nicodemo
usa ka Bible teacher, giignan siya, wa ba day kakabalo, Cornelio, ay Nicodemo, nining tanan, di ba magtutudlo man ka sa kasuguan, batod pa sa John 3, 12, John 3:10, nagingon niya, di ba, are you a teacher? So, bato pa, maayo siya, mura siya pastor, atong higayuna. Pero ang sinitabo, ingon siya, kinahanglan ka mataw pag-usap. Ug mao kini makalilisang kayo. Matod pa sa Mateo 5:20. Atong tan-aon kadyot sa Mateo 5:20, ang balang kasulatan nagtudlo gayod nato. Mao ni ibutang si mo kasing-kasing ug unahuna, i-compare mo kagulingon niining kining batan-on nga dato nagbantay sa kasuguan, bantay ang si Pariseo pon nga nagpasting kadua sa usa ka semana, naghatag sa kapulo, wala mga bit. Unya kanuna pa jud nagsimba. Pero unsay giingon sa Mateo 5:20, "For I say to you that unless your righteousness exceed the righteousness of the scribe and Pharisee, you will be no means enter the kingdom of heaven." Kung dili ka makapuasa kadua sa usa ka semana, kung nabantayan ni mo kasuguan, bisan pamanggani si Nicodemo, wala pagani maluwas. Nga naman, kaya ang kaluwasan, di alamang makaplagan kang Ginoong Hesus. Kaya ngayon si Ginoong Hesus, why makaadto samahan kung dili mo agikan ako? Example number 4, number 3, kini si Cornelio. Si Cornelio, makita ni mo sa buhat, Jesus, usa ka taong masimbahon, usa ayang tibuok banay, ang tibuok, kung makita dyan ni mo, mauna yung dumi. O, tanawa sa buhat 20, makita nimo no usa siya katao sa buhat 10, makita nimo dire si Cornelio Cornelio buhat 10 versikulo 2, a devout man and one fear God with all his household, who give alms generously to the people and pray to God always. Timan ini ha, si diboto kayo sa dili diboto siyang reliyon, diboto sa Dios. Ikaduha, mahadlokon siya, no, tibok niyang banay, naghatag siya sa mga kabos, generously give, no, alms, tingin na, and pray to God. Pangutana, kini si Cornelio kabalo baka, gipadtuan ni Pedro, giwalihan sa kamatayon ni Kristo, gipadawat siya sa anak sa Dios aron makabalo siya nga si Cornelio. Bisan pa si Nicodemo nga Bible teacher, bisan pa mga batan-on nga Pariseo, o kaning usa ka tawo nga nagbantay sa kasuguan, sa may giingon sa Biblia, walay tawo nga matarong nakabsan sa imay sa Dios. Mao nang nagingon sa Juan 5:20, "Kon ang imong pagkamatarong dili mo labaw ani ni Cornelio og ni Nicodemo usa ka Bible teacher." Pangutana, "Gasimba po ka?" Pangutana, "Gabasa ka sa Biblia?" Pangutana, "Nang hata ka, besang unsaon, layo ra kitas tinood." Ingon da ng balang kasulatan, maunik gikalisangan o gikahadlokan pag-ayo. Si Ginoong Hesus nagsulti siyang baba, nagingon sa Mateo 5:20, nagingon, no, "Kung dili mulabaw ang imong pagkamatarong ni Cornelio, ni Nicodemo, kining batan-on, nga usa ka taong dato," nagingon siya, "pag atong klaruhon pag-ayo, nga, makita nato sa Lucas 18. Tanaw nato niniya. Kasi makaingon ka nga, tumo-tumo ni. Tininood ni, wala may magtiaw-tiaw sa wali kay tungod kay kining panahon na karon. No? Panahon kini nga, bota to masayran nga ang tanang tao, it is appointed man to die and after that judgment. For the wages of sin is death, mamatay jud ka sa imong salak. Huwag ang Biblia, kung imong ngalan, wa masulat sa libro sa kinabuhi. O niya, nag-ingon na ba dito, managkagot o managpanghilak. Huwag ang balang kasulatan, nagsulti usab. Kung dili mo labaw ang imong pagkamatarong sa mga Pariseo sa iskriba, you cannot enter the kingdom of God. Natao na to. Tanaw na to ning sa Luke 18. Doon ay tax collector. Luke 18 verse 11, "The Pharisee stood and prayed." Tinood mo niyang pag-ampo. "Thus with himself, God, I thank you that I am not like other men, self-righteous, di ko samaan ang tawana, ngayon din, I'm not extortioner, unjust, adulterers, or even the tax collector. 12,
Verse 12, I fast twice a week, I give tithes of all that I possess. Tungutan na, naghatag kay kapulo, nagpasting kas dua kasmana, at bang po isa, nag-ingon sa, sukat pa sa kong pagkabataon, wa ko magpatay, wala ko magabit, wa ko mamakak, wa ko magsimbag Diyos-Diyos. Pero still, kulang gyapon. Bisan pa si John, ay si Nicodemo, nag-ingon sa John 3, no, kung dili, ingon siya, di ba magtutudlo man ka sa kasuguan? Ingon siya, giignan niya po sa Ginoong Hesus. Bisan pagpastor di ay ka, kay kinisik si Cornelio pastor, ingon siya. Kung dili ka matao pag-usap, di niya po. Kung atong tanawon, kinisik si Cornelio, si Cornelio o sa kataong masimbahon, mahadlokon, pero still, dili gyapon hingpit atubangan sa Dios. Wala baka kabalo nga balang kasulatan nag-ingon sa Huwag Job 24 verse Job 25 nag-ingon, bisan ang mga bituon, bisan ang bulan, bisan ang tanan nini, dili hingpit pa siyang atubangan unsa nakakita nga tao nga nahimugso sa kababae. Sumauna, hinuktong kipag ayo, you need Jesus as your personal savior. Tuhuin nga si Kristo mao ang anak sa Dios nga sa gipadala, kay without shedding of blood there is no forgiveness of sin. Matod pa sa Hebrew 9:22, kung way pagula sa dugo way pasaylo nga mahimo. Busa kini niya gipasiguli kita ngadto sa Dios. Ngano man kay walay hingpit matarong atubangan sa Dios mao lamang si Ginoong Hesus. It is we need the divine imputed righteousness from God. Pagkamatarong gikan sa Dios, dili gikan nato ngadto sa Dios. Usay mahimo tang self righteous. Ingon sa sige kong hatag, kada Domingo kumusimba. Pero ang saingon sa balang kasulatan, you are still a sinner. Dili gyapon mapapas imong sala. Atubangan sa Diyos, wala. Dili gyapon kang hingpit. Ang Biblia nagaingon na sa Ecclesiastes 20, susdagan kayong mga versikulo, Roma 3:10, nakasala ang tanan. O kabalo ba ka? Kiniingon nakabsan sa himaya sa Diyos. Kung nawala ng himaya sa Diyos sa usa ka tao, mura ni siya empty bottle ba kanang mineral water, hindi na ilabay. Mura ni siya kana siyang nakabsan si may wala na siya value. Apan tungod kay ang Dios gugma, tungod kay nakita kanunay sa Dios, no, nga ang impierno gibuhat niya alang sa mga ayawa, gibuhat niya alang sa dili matinuon. Tungod ani nahigugma siya nimo, tungod kay basin onya moabot ang time matingala na unya ka, you spent your time to eternity. This is not only 100 years, this is not only 1 billion years, di lang kay trillions of trillion years, forever and ever. Ug mauni siya atong gikalisangan, gikadlokan, dili lang COVID atong gikadlokan kini. Ngano man, appeal you di ay kami, ingon ka, di ko magpakabana na, unsa may akong labot. Magpakabana ka, kaya ang Biblia nag-ingon, wa di tarong matarong. Dayon, kung mag-imong mata, ilingi-lingi ni mo, hinumdumi nga ang tanang tao na kabsan sa himaya sa Diyos. Ikatulo, hinumdumi pag-ayo nga ang imong sala, bayran yun imong kamatayon. Hebruhanon 2:3 na ingon, di ka kalikay sa silot. Ang Biblia nag-ingon, bisan si Kristo nag-ingon, siya mga apostolis, ingon siya, mamatay ka mo sa inyong mga sala. Amen. Gawas kon mo to mo nga ako. Mangita mo na ako, mulakaw ako, dili mo makakaplag. Nag-ingon niya, giotro pa din niya sa 1:8-24, nag-ingon, ang balaang kasulatan nag-ingon, mamatay kayo't ikaw sa imong sala. Otro na ko pag-ingon, mamatay ka sa imong sala. Huwag ang makaluwas ni mo, dili imong mayong buhat, dili imong reliyon, dili ang pagbantay sa kasuguan o bautismo, ang makaluwas lamang ni mo, mutuo ka nga si Kristo, maong anak sa Diyos, namatay sa tungod alang kanimo kanako. Amen. Ang iyang balaang dugo, mao'y nagbayad kanimo, gibayad ni Ginoong Hesus ngadto sa aman imong buhaton. Kining kaluwasan, it's only a gift, gasa. Ang imong buhaton, you have to accept, to receive. For the wages of sin is death, but the gift of God, the greatest gift of God is si Jesus Christ. Mao nang ingon sa Juan 4:10, usa ka babaeng siya martanhon, nag-ignan sa Ginoong Hesus, kung nasayod ka palang unta sa gasa sa Dios, ikaw nga naminaw karon, ikaw nga nagtanaw karon, kung nasayod palang unta ka sa gasa sa Dios. John 4:10, Romans 6:23, but the gift of God is eternal life through Jesus Christ. Ako wala may magtiaw-tiaw dire sa pagwali. No. Ang amo tininuray, because time is near.
nganuman dunay panahon sa pagkahimugso, panahon sa pagka-physical death, and panahon sa pagkikatubang ngadto sa Dios. Og hinumdumi, it is appointed man to die, and after that judgment. Kon ikaw karon naminaw, simple lang, no, isugid lang nimo sa imong baba nga miingon ka Jesus Ginoo ang anak sa Dios. Miingon lang ka nga salamat langit nun nga Dios, akong dawaton Jesus nga akong Ginoo, akong manuluwas nga bisan gamay day wala ko ikatampo, bisag 0.001% sa akong binuhatan, sa akong reliyon, wala ko'y ikatampo sa kaluwasan, kundili ang imo lamang grasya, kaluoy, pabor, kundili ang imo lang gasa. Ako lang dawaton si Jesus Kristo, nga mo'y akong dalan paingon sa langit, kaysa maong dalan. Nagingon siya, siya maong pultahan, Juan Gis Noibe, ako ang pultahan, ang musulod agi ka na ko. Busa, igno ni mo ang balaan nga Diyos, karong takna, bisan gamay lang sa pagpamulong, mingon ka, langit nun nga Diyos. Akong dawaton, imong bugtong anak nga si Jesus Kristo akong Ginoo ug hari ug manuluwas. Isulat Ginoo ang akong ngalan sa libro sa kinabuhi. Yes, God, salamat Pastor, you know, very inspiring, no, motivational, no, klaro nga pag dala sa mensahe sa kaluwasan, no. Igsoon nga maugjud ni ang pinaka wake up call natong tanan, no? It's the urgency sa pagdawat nato kay Jesus Kristo tungod kay maghatag kini sang imong destino. Pag remember, no, ang word nga gisulti while ago nga igsoon eternity na niya, no, timeless, no, wala ni dili sa 100 years or pila ka years, this is forever and ever mga igsoon. So kung naakag ang Kristo igsoon, you will be with him igsoon forever and ever. So thanks be unto the Lord sa very inspiring message nga gidala ni Pastor John Rina, no, ginaw kong ikaw naglantaw na minaw, no, nadasig ka kag tong challenge ka din ang pagdawat kang Kristo igsoon. Do not wait for tomorrow because maybe tomorrow will not come. This time igsoon, no, higala nga nagapaminaw, no, panahon na ni sa pagpaminaw sa atong higalag Pastor, Pastor John, Pastor Rustom, misal sa pagdala pod sa pulong sa Ginoo. Okay, atong pamlandungan usab ang mensahe karong adlaw dinita sa Mateo City, Capitulo City. Nagkanayon din eh, pangayo kamo o kamo paghahatagan, pangita kamo o kamo makakapla, pagtuktok kamo o kamo pagablihan. Mao ni igsoon ni gala nga ang sinulat sa atong Ginoo Jesus Kristo din sa Mateo City, Capitulo City, nga sa diha di ay ang tanang katawhan sa dihang mangayo sila paghataga o sa diha sila manuktok sila pagablihan o sa diha sila mangita sila makakaplag. Mao ni mga kaigsuunan nga ang tanang katawhan sa tibuok kalibutan, sila kanunay nagapangayo sa ilang pagkinahanglan, nagatuktok aron sila pag-aablihan ang ilang panudlanan, o nangita aron makakaplag sa ilang panginabuian, sa ilang pamilya, o sa diha nga nahataga na sa ilang pagkinahanglan ang pangutana, nakakaplag ba sila sa Dios? Kaya nila nakaplagan lamang, sa dihang nakaplagan nila ang mga butang pangyutanon nga diin abundansya na sa mga salapianon, sa mga bahendianon, nakakita o nakaangko na sila karon ang pangutana, ang naghatag sa butang na ilang gikinahanglan sa matag adlaw-adlaw, ila bang nahikaplagan? Mauni karon ang problema, igso ni gala nga daghan karon mga katawhan nga usay makaingon sila nga amo siya, amo ang Diyos. Ang uban magaingon nga ang Diyos amo nang nakaplagan, kay amo nang naangkon ang mga butang nga among gikinahanglan sa matag adlaw-adlaw. Daghan amig salapi ug bahandi nga nakaingon silang kauglingon nga nakakaplag nami og Diyos. Ang tao ba di ay makakaplag og Diyos? Dili. Kay ang Biblia ang makakaplag di ay maura di ay ang Diyos mo'y makakaplag sa tao. Dili di ay ang tao mo'y makakaplag sa Diyos.
sa ang Biblia sa Hope 22:13, ang Diyos di ay maoy makakaplag sa ta. Itong basahon din ni sa Hope 22:13, ingon din hiay. Bantay ninyo aron kamo dili magaingon nakaplagan namo ang kaalam. Ang Diyos mao ang makakaplag kaniya, dili ang tao. Dili di ay igsuon ang tao mo imo mangita og makakaplag sa Diyos, kun dili ang Diyos maoy makakaplag sa tao. Muna 15 ato example nini nga nakaplagan sa Diyos nga sa unang panahon. Pirti kay kadautan, kriminal pa. Kinsa man ni igsunigala. Atong patubagon ang Biblia si Pablo Apostol. Diin gipamatay ni ang masak kasakupan diya ni Kristo Jesus. Og matul pa ni Pablo, siya diyan nakaplagan siya sa Diyos. Ingon din si Pablo sa 1 Timoteo, Kapitulo 1, Versikulo 13-14. Ingon din ingon si Pablo ay, bisan ako kaniadto usa ka mapasipalahon og maglulutos og magdadaot, apan bisan paniini gikaluyan ako kay gibuhat ko kini sa pagkawalay pagsabot diha sa pagkawalay pagtuo. Og ang grasya sa atong Ginoo bidagaya sa ilabihan uban sa pagtuo og sa gugma nga nak ang Kristo Jesus. Ang Dios di ay moy nakakaplag ni Pablo. Dili day si Pablo mao ang nakakaplag sa Dios. Klaro og tataw kayo ang bersikulo igsu ni Gala. Ang kaluoy, matul pa ni Pablo, ang kaluoy sa Diyos. Muna og ang grasya nga gikan ni Ginoong Hesus. Kining duha igsuon ni Gala, pwede ka makaangkon sa kaluwasan. Kaluoy, muluwas kanimo. Grasya, muluwas kanimo. Matul pa atong basahon ang diha sa Tito 3:5, kung magnagisgot og kaluoy. Muluwas ba ang kaluoy? Muluwas igsuon. Matod pa din sa Tito 3:5. Dili gikan sa mga buhat sa pagkamatarong nga atong ginapamuhat. Dili sumbala siyang kaluoy. Giluwas kita niya pinaagi sa paghugas, pagbag-o nga pagkatao o sa pagbag-o sa Espiritu Santo. Ang kaluoy di ay sa Dios, amahan. O hinungdan makaangkon ta og kaluwasan. O ang ikaduha, grasya. This aning grasya igsuon. Gikan ni Ginoong Hesukristo kay si Ginoong Kristo mauman ang grasya ang ipaanhi sa kalibutan. Matod pa dinhi sa Tito 2:11 kay ang grasya sa Dios na nagadala sa kaluwasan nagpakita sa tanang katawhan. Kinsa man ning grasya igsuon ni Gala dinhi sa Tito 3:5 nga iyang gibubo kanato sa managayaon pinaagi kang Hesukristo nga atong manuluwas aron nga sige gipakamatarong kita pinaagi siyang grasya magmamanununod kita sumala sa paglaom sa kinabuhi nga walay katapusan. Mao na igsuon ni Gala gisiguro gayud sa Dios duha kabutang ang iyang gi ang naa sa Dios nga diihatag ngadto sa tanang katawhan sa tibuok kalibutan aron makaangkon og kaluwasan. Unsa man kini kaluoy, mahimong mamaluwas ikaw. Grasya, mahimong mamaluwas ikaw. Kay matod pa sa Episodios 8, kay tungod sa grasya naluwas kamo pinaagi sa pagtuo kana diligikan sa inyong kaugalingon kini hatag sa Dios. Buot ipasabot igso ni Gala, ang grasya muluwas, ang kaluoy muluwas usab. Now, ang pangutana, unsaon na to pag-angkon kining kaluoy? Ha? Aron ikaw makaangkon sa kaluwasan, unsa imong buhaton igso ni Gala? Atong patubagon, aron imong maangkon ang kaluoy igso ni Gala? Paminaw, aron makaangkon ka sa kaluoy, makaluyan ka sa Dios, matul pa din sa Mateo 5, versikulo 7, mauni imong buhaton igsuon ni Gala. Ingon din ni Mateo 5, 7, nagkanayon. Bulahan ang mga maluluyon kay sila makadawat o kaluoy. Ay, pagkaanindot kung maluluyon day ka nga pagkatao. Bisag unsa ka makasasala ka kung aduna kay
maluloyon sa imong isig kataw, makaangkon dahi usab kag kaluoy gikan sa Dios. Muna ang usa ka butang igsunigala aron makaangkon ka sa kaluoy ug makaangkon usab ka sa kaluwasan, magkanang duna kay kasing-kasing nga maluloyon igala igsuon duwason ka sa Dios. Ug ang grasya unsa usab nato pag-angkon kaniha kaluoy man kung mag maluloyon ka sa imong isig kataw, makaangkon ka sa kaluwasan. Karon unsa usab nato pag-angkon ang grasya aron ikaw makaangkon sa kaluwasan. Dini sa Mateo 4:6, mao ni imong buhaton igsu ni gala aron ikaw makaangkon sa grasya nga gikan sa Dios. Matod pa dinhi sa Santiago kapitulo 4 bersikulo 6 nga nagkanayon, apan siya nagahatag og grasya nga labaw pa tungod ni ini ang kasulatan nagapamulong, kinabatukan sa Dios ang mga palabi-labihon, apan nagahatag sa grasya ni adtong mapaubsanon. Magpaubos dayta sa atong kaugalingon aron maangko nato ang grasya nga gikan sa Dios. Kining grasyaha nga gikan sa Dios nagdala kini kaluwasan sa tanang katawhan diya sa Tito kapitulo 2 bersikulo 11. Ang grasya alang sa tanan igsuon higala, dato og makabos ka man, makaangkon ka sa grasya og kining grasyaha, ikaw igsuon higala makaangkon sa kaluwasan, mamaluwas gayud ikaw. Muna igsuon higala, challenge na sa matag usa mo balik-balikag yung pagpaminaw kini tulumanon nga naghiskot og kaluwasan aron kamusab nga nagasunod makaangkon sa kaluwasan. Kanang kaluwasan igsoon nga gikan sa Amahan mao ang kaluoy, ang kaluwasan nga gikan ni Ginoo Kristo mao ang grasya, og diha-diha ang tanan makaangkon sa kaluwasan. Amen. Salamat Pastor Misal, no? Very challenging, inspiring na pag may sa pulong sa Ginoo. Kaya nakaibala tayo son nga ang usalang gid kapaagi nga makasulutan sa Ginoo sa Dios. Malato di son pag-recognize sa atong Ginoo Hesus Kristo, pagdawat kaniya na siya ang atong Ginoo personal nga malaluwas, no? Just recognizing the Lordship of Jesus Christ ay imong kinabuhi. Likewise, usaka paagi sad nga maminti nato nga kanang kinabuhi nga maluluyon ta sa aton isig katao. No? Kay kung maluluyon ta igsoon, kanunay tama kasi nati sa grasya sa atong Ginoo, no? Kay maluluyon man ka, ang Ginoo maluluyon siya. Kay gusto niya sa iyang mga anak magmaluluyon sad sa atong mga isig katao. Anyway, salamat Pastor Misal. This time, no, I am requesting Pastor John sa pagbasa sa John chapter 5, sir. Lukog verse 1 to 5, paliwag lang. Yes. After this, there was a feast of Jesus in Jerusalem. Now there is in Jerusalem by the sheep gate a pool, which is called the Hebrews Bathsheba, having 5 porches. In this lay a great multitude of the sick people, blind, lame, paralyzed, waiting for the moving of the water. For an angel went down at a certain time into the pool and stirred up the water. Then whoever stirred up in first after the stirring of the water was made well of whatever disease he had. Now a certain man had infirmity 38 years. Salamat, Pastor John. Igsoon, gitaytulan natin ni Igsoon, the attitude that moves the hand of God, no? Ang attitude, pamatasan, na makalihok sa kamot sa atong Ginoo. Okay. Ang verse 1 to 5, Igsoon, makita nato din ay nai sa kataong 38 katuig siya nagdaot, no? 38 sa katuig, no? Imagine, 38 katuig siya Igsoon nga nagsakit, mga kaigsoonan. Waiting, kining lugar nga iagi standbayan igsoon usa kini siya ka area nga naay usa diha ka punong, naay usa diha ka tubig igsoon, o maingon ta igsoon nga murag gitawag ni siya nga murag katabay, no, mga igsoon, kag ang kapitulo nga ingon igsoon nga kini nga katabay, no, yearly magbisita ang angel Pastor Misal, no, annual magbisit kag moment siya ipag, no, ikwan niya kutaw niya ang tubig
sa diya nga makutoy igsoon kag ang bisan kinsa nga mo lusong ni ana nga tubig igsoon makasinati jud sa kaiwan sa ilang sakit. Now, kini igsoon nga tao, makita nato 38 years. 38 ka tig dili sayon igsoon 38 ka nga nagdaot. Now, makita nato igsoon mao kini nga sa diya nga mag-attempt siya sa pag lusong ni ining tubig sa katabay mga kaigsoonan na ay may mag-una niya. No, na ay mag-una niya mga kaigsoonan, no? Imagine for 30 years. No, na ay mag-una niya. So, sa diya nga may mag-una niya, dili naman sa igsoon kay nanuman, may nakauna so paabot naman sa another year. No. Apan igsoon, di nano nakaingon ko the attitude that moves the hand of God. Tungod kay in 38 years, may nakita ko igsoon din eh. Sa iyang attitude, no, ang iyang attitude yun, no, number one, nakita na kong nga he never blame, pastor. Unsang word nga blame, no, kanang wala sa naga pasangil, no, that's the proper word, pastor, pasangil blame, no, wala sa naga pasangil mga kaigsoonan. So again, pus muna ko nga attaining, achieving, acquiring success in life, kinanglan igsoon dili di ta magpasangil, dili ta magpasangin, dili ta magbasol, dili ta mangblame sa aton isikatao kay lantaw na to igsoon nga sa iyang gibuhat ana for 38 years, wala sa nagbasol igsoon. Sa nagbasol, here comes igsoon, dili na tubig igsoon ang nakaayo kaniya, no, nagpakikita si Ginoong Hesukristo sa kining tawhana. Meaning to say nga, si Ginoong Hesukristo mauna ang iyan natagpuan. Natagpuan niya. Kumbasa ko na ito, pastor, no? Kagdayon, pangutana sa ni Jesus. No? Kumbasa ko na ito, Jesus, pastor John, verse 6. Look ko, sir, verse 6. When Jesus saw him, laying there and knew that he already had been in that condition a long time. Loka igsoon, ha? Ingon sa atong Ginoong Kristo, gusto ba nimo nga makaangkon kag kaayuan? Na? Continue, pastor. The sick man answered him, "Sir, I have no man to put me into the pool when the water is stirred up, but while I'm coming, another steps down before me." So, maigsoon, instead nga mag-blame siya, instead magpasangil siya mga kaigsoon na iagibuhat, wala, Diyo, may makatabang ka na. No one nga mag-assist na ko ato dito katabay mga kaigsoon. Now, unsa na hitabo mga kaigsoonan? Here comes ang milagro sa Ginoo na batunan nining tawanan. Ano man, tungod kay ang iyang kinabuhi igsoon, wala sa gapasangil. He never blame. No? He never blame. Number two, he remain in the place where he believes. No? He remain. Wala sa igsoon nag-ambak-ambak sa ato sa laing lugar na poor. No, nagpabilin siya sa lugar kay nagtuo siya, ngayon din someday somehow mabatunan niya ang kaiyuan sa igibati. Instead tubig ang makaayo niya, ang nakaayo kaniya si Ginoong Hesukristo. Amen. No? Ang tag-iya sa tubig mao ang nakaayo kaniya mga kaigsoonan. Another makita na si attitude, his continuity. Kanang iya makanunayon sir. Wala sa dili siya flip-flop. No, rather tao siya nga deliberately nagpabilin siya purposely kay gusto niya maangkon ang kaayuan sa iya gibati. That is the beauty sa iyang attitude, moving the hand of God sa iyang kinabuhi. Hebrews chapter 11 verse 6, mga kaigsoonan, nag-ingon din ni, "But without faith it is impossible to please God, for he that come to God must believe that he is, and that he is a rewarder of them that diligently seek him." Diligently seek him. No, ang ginudi maghahatag ganti. Kung ikaw makanunayon nga nangita kaniya, no? Makanunayon nga nangita kaniya, ang ginudi maghahatag ni mo ganti. Igsoon, it is very impossible to please God. Ang bisan kinsa kung umuduol kaniya dapat, diya sa Ginoo dapat mutuo siya, nga naa siya. Mao ning gibuhat sa tao nga 38 nga nagdawat mga kaigsoonan, nadawat siyang kaiwan. Kagdayon, last but not the least, he grabbed the opportunity, igsoon. Unsa man ang iya gigrab, igsoon, ingon ang Ginoo, igsoon, dili ka na magpakasala.
ang gibuhat ni Tawana, he went straight to the temple and Jesus find him. No, in verse 14, afterward Jesus find him into the temple and said unto him, behold, thou art made whole. Giayo ka na, ingon ni Jesus, say no more, lest worse thing come unto you. Muning makita na to ining Tawana igsoon. Sa diya nakadawat sa kayuhan, nangato sa simba, nagpasalamat sa Ginoo. He never wasted every opportunity nga gidawat niya gikan sa Ginoo. Mauni ang kaluwasan. He found healing and salvation sa kinabuhi igsoon. Why? Because tao siya nga naay sa continuity. Sa atong kinabuhi mga kaigsoonan, mausad ni ang Diyos ugyang katawan. No, taliwala sa kalisod, mga difficulties. Kita na to Pastor Misal, Pastor John, nagatadyod panahon alang masangyaw ang pulong sa pagpaligon, pulong sa kaluwasan. No, unsaon na to maangkon ang pagsulod sa ginin sa langit. Unsaon pagmintin sa atong adlaw-adlaw makaangkon tang kaluhoy o grasya, pinagi sa pagkanang dili tagarbuso mga kaigsoonan. Dili tagarbuso na naman kay ang Ginoo magkaluoy diya sa tao nga din maluloyon sa isip iya katao. Amen? This is the way that we can move the hand of God. Usbon ako, he never blame. Brothers and sisters, nowadays sa atong syudad, daggan kayo magbasol, daggan magpasangil. Igsoon, wala na itong makita igsoon ang effort particularly sa atong syudad, sa atong mga lideres, no? Nangita silang mga pamaagi, mailibit ang sitwasyon sa atong syudad sa Usabi City. Ang atong buhaton igsoon is to pray for them. Ang puan na ito sila. This is, kay na may Ginoo igsoon. Ibin sa matag natay mga pangutana igsoon. Dalo na ito sa Ginoo, pinagas mga pag-ampo, di ba Pastor? Dalo sa mga pag-ampo igsoon, kay God can change, sir, the impossible things. He can change. Pwede yan mabuhat. Pwede yung mabuhat, Ikson. Pwede ta padatuon sa Ginoo. Pwede padatuon ang station sa 1TV, Ikson. Padagano niya, Ikson. Why? Simply because we are promoting the love of God. Amen. I-promote na to ang pulong sa Ginoo. Wala tayo lain din nga mga intention nor pagkwan sa usa ka tao. Ang ato gi-exalt ang ngalan sa atong Ginoo Kristo. Because He deserved sa atong pagdayeg. He deserved our worship. Ikson, mauna yung beauty. Pastor John, sa iyang time karon, Pastor Misar, sa itong time, Ikson. No? He never blamed. And then he never gave up. For 30 years, until such time, he found Jesus. He found Jesus. He found the Lord. Kinaboy, why? Because of his continuity. Ikson, mausad ni. Luke chapter 18, verse 1, hindi na magpakaluya sa mga pag-ampo, sir. Tampuan na ito ng sitwasyon na ito karoon under COVID-19. No? Currently, ang atong gobyerno running out of budget ng mga Iksonan. That's why our prayer is that nga Ikson maka ang atong gobyerno panalangin ng kagan wisdom ang atong presidente, atong mga provincial, mga local leaders, atong mga legislators, tagaan sa wisdom. Kagayon, despite of the fact, sir, ay importante sa tanan nga God is in control of everything. No matter what happened, Ikson, ang Ginoo nagapabilin pa sa trono. Wala pa sa magbiya sa trono. He remain in the throne, Ikson. He is in control of everything. Manikson, ang Diyos niya katawan kaga before ta mag-end, Pastor Misal, no? We have 5 minutes na itong mga reaction. Sir, thank you on your last imparting word, Pastor. Just for 1 to 2 minutes, Pastor. Wala ang kasulatan na gayon, isa ra jud ang dalan paingon sa langit. Si Kristo ra jud ang dalan. There is only one mediator between man and God, that is Jesus Christ. Nagpasabot lamang, no, dili ta kaduol ngadto sa langit, ngadto sa Dios nga mahan kung wala si Kristo. Og ang balaang kasulatan, usa ra pud ngalan ang gihatag sa Dios. Matod pa sa Hebreo 4:12. Buhat 4:12. Wala nay laing ngalan nga gihatag sa Dios nga Amahan aron ang tanang tao aning kalibutana sa silong sa langit ibabaw aning yuta mawarjud ang anak sa Dios Hesus Kristo. Usa ka ngalan ug usa ka dalan, si Kristo jud mo ang dalan. Usa ra ka tigpatiwala ug kabalo ka ba? Usa ra puy pultahan nga makadto sa langit.
1:9 nagingon si Ginoos, ako ang pultahan, ang musulod agi kanako maluwas. So mga igsoon, ako lang gipadayag sa imo ha, bisag unsaon imo pagpaningkamot kung dili mo labaw ang imo pagkamatarong sa mga Pariseo, sa disyo, diyot ka kaagto sa langit. Unless otherwise, you have to receive Jesus Christ who died on the cross ng iyang dugo, mo'y nagbayad si mong sala, is an offer, the greatest lover above all, imao ang Diyos Amahan tungod sa gugma sa Diyos, gihatag ni si Jesucristo, ingon nga gifts, nga tosta na makasala, kay by no means, wala na Diyos, hopeless and helpless, ang tanang tao na kabsan na sa imaya sa Diyos. What you have to do, you have to receive Jesus Christ, imong dalan, imong kamaturan, og mo rin ingalan, gihatag sa Diyos, hindi ka mangitag lang ingalan, og usaray pultahan, dili atong religion, mao na si Jesucristo, ngayong imong Ginoo manuluwas. Pastor, gusto, your imparted words. Kaniha, nag-iskot o ka-Diyos, karon ang katauhan na usap. Munang, alang sa mga katauhan sa tibuok siyudad sa Usamis, ang awhag namo kami mga pastor nag-aampo alang kaninyo. Kami nag-aampo aron kamo makaangkon usab sa kaluwasan. Kami nag-aampo alang kaninyo mga katauhan nga may paglawas, proteksyon. O kami nag-aampo alang kaninyo nga mga katauhan ning atong siyudad sa Usamis nga kamo mulambo, kamo mapanalanginan sa Dios. Kaming mga pastor na ningkamot o kanunay nag-aampo aron kining atong siyudad sa Usamis, dili lang siyudad sa Usamis kundili sa tibuok kalibutan nga ang tanang katauhan gayud nga sila muduol ngadto sa Dios ug mualagad musimba ni ana higala igsuon malipay ang tanan kay kana ang gitinguha sa Dios Amahan. Amen. Nga diin ang tanan gayud makadangat sa kaluwasan ug makapuyo niya ng kingharian nga giandam sa Amahan ug mao kana ang tinguha sa Dios Amahan ug sa Dios Anak. Amen. Salamat Pastor, no, gipasalamatan na to, happy viewing sa atong manager sa People's Cooperative, Ma'am Yoli Prusianos, uban sa iyang katbiga sa Sir PMP Prusianos, no, sa tanang staff sa People's Cooperative. Likewise, atong Congressman Henry Waminal, ito na atong Mayor Andu Waminal, no, sa tanang mga city councilors, dili sa aming city soon na online pa mga tumong iksoon is to elevate, no, sa atong buwan sa Usami City, no, despite nga dili sayon dyan, we cannot please everybody, no, but ang the good one lang is that nga karon na sinatit ang the significant success sa atong sudat nga wala na itaw makakita na makabuhat na ang 51 barangay sa Usami City iksoon magitarong ang mga kuwan sa dalan, mga kadalanan, mga kaigsunan, daga mga project more and more. So ang ato na ison is to iampo na to, no? Let us extend another patience pa. Kung may mga gagmay tang mga kuwan, iampo na to mga ison. I tell you, ang atong mga leaders sa second district, maminaw ni sila, no? Maminaw ni sila, dili ni sila mga tao nga dili kod maminaw sa atong mga clamor. Kung ato lang pag-ampo lang ison, likaya na to mga fake news nga makadaot sa atong isikatao. Mauni sa diyang dadawat ang Ginoo sa Kristo, mamintin na to sa sudad sa Usamis ang kalinaw, no? Kagdayon ako nagto may prayer nga kini ang One TV panalanginan jud sa Ginoo. O sa tanan nga nagbiyo ni ini suporta rin yung maigsoon. Kung may mga pangandoy mo, may mga kasal, may mga bunyag, kontakan yung maigsoon kay magserbisyo ang One TV mga kaigsoonan sa inyo. Please, ibutang ni Sir Johnny ang among contact number aron kung gusto niyo magpakuha, no, kay ako si Pastor Pelayo, no, nagakasal ta igsoon, pwede ta magkasal libre nga kasal, no, pwede ta magkasal libre, dili ta palisod-lisuron, pero igsoon kining serbisyo sa One TV igsoon, dili po nato librehon kay importante ni Sir John kay dili nato librehon ang serbisyo sa One TV kay ining akong duwa giuban ako ni silang duwa mga igsoon kay hindi rin takabayan, manghugas may Sir Plato din yung mga iso, no? Ine-joke, jokingly speaking, may iso, no? Salamat kay Sir Johnny, kay Ma'am, Lani Navarro sa Bell Products, Ma'am, thank you so much, Ma'am. No, our prayer nga mangin usa ka kakwan po sa atong programa sa Diyos, yung katawan, kay wala kami lainig,
ison higala ang matubo na Diyos ang ngalan sa atong Hinoo Hesus Kristo. No, dili mi daot mga reliyon, dili mi ana. Ato pagligon pag dinasigay kato ang medyo may mga question mo sa among pagwali diri, pwede pud mo kabisita kag magwali ko diri maigsoon. Andam lang kag 5,000 kay kay way problem maigsoon kini. Amo na igsoon. So gikuan pud nato ang atong mga counselor like sa kay Ma'am Lorle. Ma'am Counselor Lorle, salamat kayo ma'am sa imong pagsuporta sa Macedonian Society. Kagdayon ang atong kwa, no? Ang atong bagong hipisen, no? Hipi na to. Sa, si Sir Peter Rebillas, am I right, sir? Oo, sir, may hapon, no? May adlaw sa imo. Oy, ang atong, may sir na ito, sa kakormay nga, naminaw dyan sa atong programa si Attorney James Daguman, no? Naadya sa Tinago. Naminaw gid siya, no? Naminaw gid siya, salot gid siya sa programa sa kwanam. Oh, mag-program sa, gina mo sir, nagkwana, gusto na mag-programa din sa imo ha. Puhon, no? So, magdagan, i-bless ning 1TV, so, no? 1TV, wala na ilang TV, kinilang ang 1TV. 1TV, so, wala na ito TV. 1TV, radyan mong Exxon. Ano mo na nga, kinabangayin ito yung Exxon nga, naginawag nga magpadayin ni Ampo Diyan ni Exxon kami, nga tulo din pastor, no? Nga, maka, by next, makaprograma naman po me, no? Oh, so, no, nakita mo, ay nang positibo gid si Sir Johnny nga makaprograma migsoon. Amo na nga oh kurog system anyway. Salamat kay sir. Sir, last but not least, sir, just great your concert mga kwani mo sa simbahan. Sa tanan na kuno nga okay. Kay daan mga pastors of tanan sa simbahanan nga pastors. Yes. Na sila ang among giawag sab nga kabong kaubanan sa Macedonian nga pastors. Mo anhi mo dinhi ron sa pagamantala may tungod sa pulong sa Amen. Diyos. Amen. Ang tanan gayud. No? Yawag na po. Sir, parting words last. Oh. Greetings. Pag-greeting mo all. Amen. Amen. I mean, magkampuhay tayo mga iksyon, no? Greet mo na ako akong wife, no? Si Sister Joy diya sa Medina Hospital, no? Salamat kayo sa nag-work. My wife, Juliet Pilayo. Sir, this time, I'm requesting Pastor Jun to close us in prayer. Si Sir? O si Sir Permin, by the way, no? Igikwa na to si Sir Permin, sir. May nga kumpon. Oh, si Sir Permin, no? Kwan isa sir ni kwan, no? Ni Ma'am Gigi? Oh, si Sir, may adlaw sa imo, no? Usbon po na ako, sir, ang mga staff ni Congressman sa 2nd District, no? Kina Ma'am Presidia, no? Ni Sir mga tao ni nga mga nag-servisyo dyan, Ikson. Dili man sila, Ikson, kapuyan po na po ni sila. Pero however nga, sa ngalan sa serbisyo. So, muna, usbol na ako. We cannot bless everybody. May tao nga malipay, may tao po nga dili malipay nimo. Sige na, continue na yung zone. Kay, wala na may line. Wala na tayo option except to go forward na lang dyan nga makuan ang Usami City. Atong congressman, Henry Waminal, usbol na ako. Sir, congressman, ang Ginoo, mag-bless nimo ka naman yung paglawas uban sa imong kay ma'am, imong wife, dahil sa kay Mayor Andong, no? At sa Mayor Andong tagaan kanunay sa wisdom sa atong Ginoo kag may paglawas. Salamat kayo. Again, salamat kayo kag happy viewing. Hope nga sa sunod naman po may igsoon sa among pagkuan ikuan man siya ang among programa sa Domingo. Wala ko magsayop sir. Domingo sir, no? O, Domingo. 7 to 8 sa buntag. Minaw ta igsoon, no? Minaw ta niini, no? May mga kwantaan po lang dyan kayo. Dili man kami perfect diri dyan na mag kwan jud igsoon. However nga naningkamot pod may mga igsoon. May mga gamay ko mga komentaryo. Please just take sila constructively. Dili kami magpusbo na mo, dili kami perfecto. Ang amo lang din isang pagdasig pagbigon. If you wish nga man program po just ang 1TV mag-welcome nimo. Again, Pastor John, just close us in prayer, Pastor. Salamat na Dios sa inyong kasamaan. Salamat lala sa iyong pulong. Ako mga pag-angkor sa siyudad o hindi ng probinsya, I speak, listen, positivity, feeling, divine protection,
o ang kalahan ng Diyos, inyong sudaran, inyong probinsya, hindi matakbo yan sa hindi nga COVID na sakit. Kaya nasayot kami na ikaw ang Diyos, kapatungan. You are the God of Abraham and Jacob, and you are the God of the Samis of Sinital, and you are the God of ikaw ang Diyos sa taga-usamis. In the mighty name of Jesus. Amen. Okay, salamat mga kaigsunan. Daghang salamat. God bless Osami City. God bless the entire Misamis Occidental and the entire Philippines. Mayong adlaw ninyong tanan. Dining kapanahonan, ang kalisod, gutom, walay pagsinabtanay, kasamo, walay kalinaw, ug balatian gagikan sa COVID-19 pandemic, hinungdan ang mga katawhan makapangutana. Naapay solusyon ining tanan? Ang Ebanghelyo sa Juan 8:32 nagaingon, "Kun may puluan mo ang kamatuoran makahatag kanimo sa kagawasan." Hinungdan nga ang Dios ug ang iyang katawhan gimugna kini nga programa aron paghatag sa katinawan ug kasiguruhan. Pinaagi sa pulong sa Diyos nga pagadtan-on sa iyang ubos nga mga alagad, Pastor Pilayo o Pastor Dandan Misal sa Macedonia Society. Hangtod sa sunod ngay gayon, ang Diyos magapanalangin kanatong tanan.